and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax. Ang yawa nga gustong maangil. Bisitahan ito. Ha? Ipahungaw kung unsay gusto rin isulti ka to niya. Biis! Unsay bis! Bueno, sige. Ato na to siya karon siya. Ubanay lang ko, kay ako sa suryahon, bangag sa ilong. Oh, come on. Nala, sige. Mag-ilison ako. Kay ubanan, tika. Oh, come on. Bangag sa ilong. Dako na mong kalipay nga ang among pinangga nga anak nga si Mirasol. Mahimong kapikas na unya sa among pinangga usab nga umaabot nga umagad. Way lain kundili si Dindo. Daghan kayong salamat sa inyong suporta, no? Ilabi na sa Fabrua family. Nila ni Tito Jerry o Tita Tintay. O sa akong maabot nga halangdon o maanyag nga asawa. Si Mirasol. Wa ako'y kabutangan sa akong sobrang kalipay. Mga dako na ko pasalamat sa Ginoo nga ginungog yun niya ang akong mga pag-ampo. Tanan siya. Mamalik lang tas tong aki. Oh, come on. Oo, ayaw naglakaw, ha? Don't walk away. Makikistorya mag-hi ka ni Mirasol. You will talk to Mirasol first, okay? Ganahan pa ka mag-istorya ng dagan tao. Nya, naglipay na sila sumabot lang kasal. Oh, come on. Bida. Kakutaw sa nimo ko, doktor. Uy, dali lagi kay kang mabugnaw. You will get easy cold. Bitaw siya. Di gud lalim. Murag gikumot ang akong dughan nga nagtanaw una. Nga malipayon kayo sila. Unya nga akong asawa malipayon sa kasi. Bangag sa ilong. Oh, come on. Nalipay pa na siya rontor. Pero, kung mahibaw na siya nga ikaw yun si Arturo, you are Arturo! Anha na sab siya malipay ni mo. Abi ni mo siya. Kung ibalik pala sa Ginoo nga akong natural nga dagway kanya to, di na siguro kung maglisod pagpailan ni Mirasol. Baya sa... Uy, naunsa man taong ka. Uy! Mura siya kung imong gihasol ang Ginoo ang imong kalaki. O ba, misulti lang ko siya. Pero saan taman, mao naman yun ni. O kamon, ingon ana mo yun ang pagsuway toro. Kay kung ibalik itong imong dagway kani adto, at tingali way challenge sa imong kinabuhi ron. Mas main ang ingon ana, aron mabulukon ang imong pagbalik ining kalibutana. Murag kag rainbow that come back in earth. Mao lagi sa bangag sa ilong. O kamon, agwantahan lang ng imong dagway ha. Agwantahan lang una. Total, maanad naman ka kadugayan. Ako bitaw. Nana dede Kanawa. Nana dede ka ng dagway. Nana dede ko ng dagway. Oh, come on. Hey, Ay, mamalik lang siguro taong madinisyo eh. Sa'yo lang nato pamisita din eh. ha? Bitaw. Malik lang ta. Sige, mas may siguro kay ako sultihan di ka na anad sa gusto mong dagway. Kabawas ka na. Ano sige na, mamalik ta ugma din eh. We'll come back tomorrow again. Mas may pasyo kay bidang maglisod ko ginhawa karon nga makakita nila Desteres. Oh, come on. Naguot ang akong dughan so. Ay, nakasabot ko ni motor. I understand. Nahalata na. Let's go. Mamalik ta sa agi. We'll go back. Mahimo bang modayon? Kumusta naming? Pasensya na kayo sa mga butang nga wata magkasinabtanay ha. Abi ni mo, gimingaw na ko nga magkasultihan na ita. Tingali, nasayod na ka sa kong hukom.
nga magpakasal na ko ni Dindo. Di na misil nga imo pa konsultihan, anak. Nahibaw kung wa ka makauyon sa akong desisyon. Pero ayaw lang kabalak kami. Wa mo'y angin kabalakan ako. Nakasabot ko kun nganong dako gid ang imong pagsupak ni Dindo. Una ka nga ipasabot pa nako anang bahina. Imo man ang desisyon. Og, way makabuot nimo bisag unsa pa imong buhaton sa imong kinabuhi. Salamat sa pagsabot, Ming. Og, nang hinaot ko nga kun nasakitan man ka sa akong desisyon, mapasaylo ko nimo. Wa ko masakit eh. Og wasab kay nga ipangayo nako pasaylo sa imong mga desisyon. Salamat. Pero, muhangyo lang ko nimo, Ming, nga kun mahimo lang, Ngan sa man. ikaw ang among himuon nga maid of honor. Kinahanglan pa ba gyud nga mutambong ko sa inyong kasal? Ming, wa na ko'y laing igsuon. Ikaw ra. Og ikaw rin masumbungan ako sa tanan. Oo, nahibaw kong nahiubos ka na ako, pero dili na ko kaya nga dili ka mutambong unya atol sa among kasal ni Dindo. Ako na nang una-unaon. December 20 ang among kasal. Adlawng Bernes. Og manghinaot ko nga dili ko nimo pakyason. Musulti ra unya ko nimo kung makahukom nako. Usbo na ko, Ming. Sorry gid kaayo sa tanan. Isip imong igsuon. Hinaot nga magkahiusa gihapon ta. Og dili lang unta ta magdinumtanay. Gusto na, di na ta maglalis anang mga butanga. Sige. Paaboto na ko ang imong tubag sa sunod adlaw. Dili mahimo. Dako gyud kong supak nga si Dindo ang imong pilion. Cheers! Cheers, Joe! Sabihin mo din, sinan, sabihin mo, believe ko sa diskartes mo kinabuhi din eh. Idol yung kahit tika. Idol! Abi ni mo, Joe. Importante nga niyata din eh. Utok ang importante. Bitaw, sa to ka. Kanang kasal, papel ra na. Pagpatuos mga tao nga kunuhay, seryoso ta nila. Pero ang wa nila hibaw nga, inutok ning atong mga pamaagi. Inutok ni atong duwa. Idip ko ni mo din ay. Taas yung kay kang IQ. Di man sab, kamahayan ba, kung matilawan ako si Mirasol. Kita bitaw ka kung unsa kahamis ng babayhana. Grabe kay din ay. Mamulos kay Esmerasol. Kutis porcelana. Murag wa pa matatsay, di ba? Wa pa matatsahi. Abi na mo, Joe. Ganang mga babae, natural na nila nga magpaigot og maayo. Pero sa higayon nga makuha na nato sila. Mao na mugukod na to og maayo. Pila nagkakababay ang natilawan ni mo din sa? Ayay. Kulba po kag pangutana, Joda. Pero, ikay tagan. Tagan na. Murag di maihap eh. Murag di maihap. Kaya sagar bigyan sa imong mga nabiktima, no? Kaya mga mamuls kayo. Bibing! Ang pating siksiha. Yes, Diana! Grabe. Ug ang the best yun, mao si Carol. Diba? Kagamay ra na imong ginganlan, Joe. Gamay ra kayo na. Daghan pa kayo mga babae nga nag-agi na ko. Ha? Nag-agi sila na ko. Unya, kana bang nalimot na lang ko sa... ikaw ba? Nalimot ka? Kanang nasawa ni Engineer Duling? Limot ka? Uy! Si Maricar! Oo! Nagtuo ka nga. Wa may kagahapon na. Ay, gusto. Nakuha sa ni mo ng babayana. Sa pagtuo ni mo, Still yan. Nakadungog na ko chika sa una din. Pero, akong to. ang tanan ni mong nadunggan, tinuod na, Joe. Pero ang wahibaw is sa tanan. Kaya kanang anak nila ni Maricar o ni Engineer Duling. Ako, anak! Uy!
Mo ba? Kuyawan ka? Agoy. Maoring liwat kini mo ng bata. Guwapo, ya. Taliw ti og ilong. Ay, shh. Ayaw na. Ayaw pagsaba na. Ato na, Jo. Way lang nahibawa na. Ikaw ragyod ug ako. Mayon taog maliwat ko nimo dinda. Kay. Idol ko kiti ka. Kuntag maliwat ko. Stilan sayo na Diyos, sayo na. Bulati ka na ni mong babae. Paubos rin yung kapirme. Og sa dihang, makuha na nimo ang imong gustong mahitabo, awa na. Mahimo na nga mangita na sa kaglain. Ano nila? Idol! Kana siyo. Grabe, kayong panuhot, kundughan, no. Siyo, tanawa siyo. Dagan kayo siyo. Come Daghan. on. Di na to palabihan og piso la din kay malatao niya ng imong dughan. Kabantay ko sige og piso nimo murag mo balhin ako murag ko kautoton. Bangag sa ilo. Balinta sa buko na pod. Buko. Okay. Ouch! Ouch! Oh, daghan gyud kag panuhotor, daghan kag panuhot. Tinuod ka na ilang giingon siyo nga kung masakitan ka sa gugma, daghan kayong panuhot nga manggawas sa imong kalawasan. Bangag sa ilong. Hugot man noon. Hey! Baya! Hamram kag si Bay Ricky ug si Bay Ariel kalit lang muhugot. Ay, nako. Okay. O, ugma, kining mahurot na ning imong mga panuhot. Inik atubang ni atubang balik ni Mirasol. Wala kay panuhot. Siyo, tuloy ko siyo. Titsyo. Siyo, tuloy ko. Kung sa may akong buhaton, aron mutuo ginako si Mirasol. Angay ba na ko na sa sultihan sa tinuod nga doon ako'y gitaguang usa ka kabal nga bulawan sa among underground? Oh, come on. Para nako. Kaning, in my own opinion, Ha? kung ako ang pasultihon, Uy, bunga ako sa'yo. maingon. Ayaw na siya. Wala buntiban. Kay delikado, delicates. Ang ako ba, basin og mauna hinuntan dindo, bangag sa ilong. Oh, come on. Kining, mangita lang taglaing pagi nga. Mutuo na si Mirasol. Mutuo ni mo. Nga ikaw si Arturo Asakar. Ay, no. Butang nga nagapilido ay, butang nga nagapilido ay, Arturo Asakar. Nga ikaw si Arturo ra. Wala ginagugol sa ito asakar. Oo, nagkalit mo nga nagkakita. Ay, Yating. marag ginay problema na to siyo. Kay kung mutuo lang na siya, sigurado ko nga di na ginakapuntos dindo. O di na siya kabinuang ni Mirasol, pangag sa ilong. Oh, come on. Sakti lang to. Okay? Kutob sa imong mahuna-hunaan aron lang makumbinser nimo siya. Isulti nga to niya. Gawas sa pagtuka nimo. Bahin sa mga bulawan. Okay. Nagunaw na bitaw ko siyo. Kung unsa gay maayong birada, aron yun mutuo siya nako. Inilisa siyo. You are thinking. Kung sa naman. Bangag sa ilong. Buanga bitaw. Basta kay inanin ha. Pag huna-huna lagi yung mayo tor. Kay mugawas lagi na si mong huna-huna. It will come out in your mind. It will go through. Like a silhouette. Kasilit. Bitaw nag-ampo gid bitaw ko sa Ginoo siyo nga lamdagan niya ang akong nahuna. Ay lagunaw sa pag-ampo. Ha? Don't stop praying. Asap. Asap. Ay kadakong bay pa, kadakong tripon bay Morales. Kay tabangan ti ka ha, tabangan ti kag-ampo. Aron sa ingon, makakita yung kag maayong katarungan. Oh, come on. Salamat yo. Salamat yung kaayo sa imong paghilot ako siyo. Ug pagtambag og mga maayong butang bangag sa ilong. Oh, come on. Why sa payantor? Balag ako'y makautot. Basta kayo okay lang. Tabangan yun ka kutob sa kong mahimo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Nay, Reming, bag-uhay lang may nagisgot ni Mirasol nimo. Matod niya giing na naman kuno ka nga ikay ang himuong maid of honor sa ilang kasalpuhon. wa pa ko'y siguro ang mga butangan ay, uy. Unsa? Unsa way siguro good? Di sanong naman kaha ka. Wa pa manggug ko ni Sanong, Nay. Akong giingon nga ako pang huna-hunaon. O nga nung imo pa mang huna-hunaon, Reming. Kaya nga na di ay, tay. Di day pwede mo balibad ta na okasyon na? Sa, o si balibad. Uy, di na mahimo. Ayaw mo paglalis. Istoryahon na to nigtarong. Bebe, karohon na niya. Sa tayo mag-ingon, Istorya hong tarong?
Ayaw pag binuang diha ha, Reming ha. Imo nang igsuon ang kaslon, ha? Busa ayaw pag binuang. Kay basinog mahimo ka mong kaaway din eh. Mindset ba? Mindset. Nalasod yung mindset. Aw, sige tay, kamo good. Basta ako, wa ko makig-away ninyo. Ang ako lang tay, musulti lang gid ko ninyo sa tinuod. Lisod kay pagtambong nga magpakaaron ingnon nga nakauyon ko sa taong pakaslan ni Mirasol. Basta ako, wag gid ko'y gana nga moapil ang kasala. Gusto na mo, ana. Dili ta maglalis, ana. Reming, ato sa imong kwarto kay mag-istorya ta dito. Kuidaw ka nako, Reming. Kung musupak yung gani ka namo, ha, bantay ka lang. Bantay ka. Makita o niya nimo kung unsa ko nga mao'y masuko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!